Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Ginoo, itugot nga sa nagkahiduol na ang adlaw sa piyesta sa kaluwasan. Magkadugang unta ang among kainit sa pagsaulog sa misteryo sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mao kini ang giingon sa Ginoo: Gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron walay daotan nga mahitabo kanila. Apan wala sila mutuman ni magtagad niini. Hinunua, gibuhat nila ang gidikta kanila sa tig-a ug sa daotan nilang kasing-kasing, ug misamot tinuon sila kadaotan. Sukad sa pagbiya sa inyong katigulangan sa Ehipto, hangtod karon, nagsige akong padala kaninyo sa akong mga sulugoon nga mga propeta. Apan wala gayud kamo magpatalinghog, ni magtagad kanila. Hinunua, misamot kamo katiga, ug mas dawtan pa kamo kaysa inyong mga katigulangan. Busa Jeremias, isulti kanila kining tanan, apan dili sila mamati kanimo. Sangpiton mo sila, apan dili sila motubag. Sulti sila nga ang ilang nasod dili magpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga ilang Dios, ug dili buot nga tudloan. Alang kanila, wala na'y kamatuoran, ug dili na gani sila maghiskot bahin niini.
ang pulong sa Ginoo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya mao ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa didto sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Verso sa dili pa ang Ebanghelyo. Balik kamo kanako sa tibok ninyong kasing-kasing, kay malungo ako og maluluyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Niadtong higayon na gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong, apan pipila kanila mingon, si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo biti kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya, nga muhimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo sa Jesus sa ilang mga huna-huna ug mingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin, maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nag-unay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa, tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo ni ini. Kung giingon ni ini nako paghingilin kanila, giun sa mandi ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila, nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios, naghingilin ako sa mga yawa, ug kini mao'y nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay,
Dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may labi pang kusgan nga musulong o mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya, ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayod kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom nagpagtibulaag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Diya sa Ebanghelyo nga ato ang gibasa, gibutang-butangan na pod nila si Jesus. Maayo manunta ang iyang gihimo, iyang gihinginlan, ang yawa. Maayo ba itong buhata ba? Apan ang iyang kontra, mga kontra, ibutang-butang nga kanang naghatag niya gahom sa paghingilin anang yawa si Beelzebul, yawa rapod. Sa akong balikon, kamaayo sa gihimo ni Jesus, apan ang iyang kontra, mangitarag yung paagi nga mabutang-butangan siya. Maayo ang iyang tuyo, apan lainon pagsabot sa uban. Nga lain ang iyang motibo. No? So tulo ka punto ang atong makuha sa Ebanghelyo karon. Una, kanang pagbutang-butang nga bisan lagi maayo ang atong tumong, ang atong kontra, magbutang og laing motibo. Dihay pari nga ang iyang apostolado magtabang sa mga prostitutes sa syudad. Aron madala sila pagbalik ngadto sa Dios. Panang iyang kontra, nagpalakat og istorya, matabang-tabang ra ng pariah. Panlain na ang tuyo. Ang mga babae na ang iyang tuyo. Tanawa ra. Nya kana ra bang butang-butang, peligro kayo. Peligro kaayo kay nahibalo mo sa tao, sa kinaiya sa tao. Ganahan na sila maminaw og mga istoryang daotan. Sagad ra ba ang mga istorya pagkapinan, kay di po pagkapinan ang istorya, wa mo po'y lami ang istorya, dugangan yun na. Unya, kining sayop nga istorya, kung balik-balikon, mahimo na pong maurag tinuod. Ang dili tinuod, kung balik-balikon og istorya, mahimo nang maurag tinuod. Magpabilin sa huna-huna sa tao. Kaysa ako nang giingon, mas ganahan man na ang tao maminaw og mga ana nga mga istorya. Inom-inom, magbarkada, mao na istoryahan, dahil malami na ang istorya. Mao na nakapeligro sa slander, kanang pagbutang-butang, o angay nga likayan. Kinasayod kita unsa kadako ang kadaot sa pagbutang-butang. Ikaduha nga punto,
Gipakita sa atong Ginoong Hesus nga ilhanan nga siya mao ang pinadala sa Dios. Sa iyang gisulti ang mga buta, ang mga nag-antos nangaayo, ang mga masakiton, ang mga buta, mga bakol nangaayo. No? Makita nato din nga ang tuyo ni Jesus mao ang kayuhan sa tao. Kunya nahibalumanta nga ang tao, di ba, ang tao na ay lawas o kalag, di ba? Ang tao nga walay kalag, patay. Ang kalag nga walay lawas, espiritu. So ang tao na ay lawas o kalag. O niya, kay naa may lawas o kalag, na ay panginahanglan nga lawas nun, napoy panginahanglan nga kalag nun. Niya ang tuyo ni Jesus pagtabang man sa kinatibukan sa tao, lawas o kalag. So dili lang siya concerned pagtabang sa atong kalag, siya pod nagtabang sa ato ang panginahanglan nga nagpakabana sa panginahanglang lawas nun. Mo po na nindot mo para nako mo ni good news, mo ni kamatuoran nga nindot. Kalami di ay, kanindot di ay sa Ginoo. Nagpakabana po di ay siya sa akong panginahanglan nga lawas nun. Dili lang di ay ako ang panginahanglan sa akong kalag ang iyahang, ang para niya importante. Ikatulo nga punto, ningon si Jesus nga ang dili dapig kanako, batok gayod kanako. Ang dili dapig kanako, batok kanako. Ang dili mutabang nako pagtigom, nagpatibulaag. In other words, kung Kristiyano gyud ta nga tinuod, mo ni hinumduman nato kanunay. Kung Kristiyano gyud ta tinuod, dili ta pwede nga neutral lang. Dili ta pwede nga neutral lang. Nga walay pagpakabana na ay dautan nga atong nahibaw-an nga nahitabo. Dili lang pwede nga neutral rata. Dili pwede nga tan-aw rata. Dili pwede nga wa di ta magpakabana. Kay dunay, di ba na ay ginaingon nga aron ang mga daotang buhat sa daotang tao mulambo ug magpadayon usay gikinahanglan nga kadtong mga maayong tao wala ray buhaton, di ba? Mulambo ang daotan tungod kay ang mga maayo wala ray gihimo, wala mo saway, wala mo kondenar. 2 weeks ago, ang mga obispo sa Negros Island, ang upat ka mga obispo sa upat ka diocese sa Negros Island, nakigtagbo sa mga kinatasan gyud nga mga opisyal sa Philippine National Police nila ni General Senas, General Banyag, pinakataas nga mga opisyal sa Philippine National Police dito sa Bishop's Residence. Aron paghisgot
sa Peace and Order sa Negros Island. Og usa ka dako kayo nga issue nga gi-discuss didto ang unresolved killings sa whole island. Dayon gidisgutan mga kaso tanan bisan sa ilabi na sa Dumaguete. Kinahanglan magpakabana ang simbahan. Kinahanglan mo tingog ang simbahan. Kinahanglan nga magpakabana tungod kay kun wala ray himuon, mahimong normal ang pagpatay. Ug wa po kay kun dili ka mo tingog, gipasabot dinhi ni Kristo, you are on the side of the evil. No? Imong gitugutan ang dautan nga mo magpadayon tungod kay ikaw who is supposed to be good is doing nothing. No? So pareho ra nga milaban ka sa dautan, naa kay bahin sa sala kung wala kay himuon. Kung wala kay himuon aron masumpo ang dautan nga buhat. Ug mao to ang gihimo sa simbahan. Ug nindot kayo ang meeting tungod kay nakaporma gyud og usa ka grupo nga doonay tinabangay pulis ug ang simbahan maghiusa aron masumpo. Ingon si General Banyag, kung walay himuon ang akong chief of police, diretso mo sa regional director. Kung walay himuon ang akong regional director, you call us. Gitagaan mi o telephone number aron direkta mahimo kaming mo tawag. Kung ano adunay mga panghitabo nga wala lang tagda sa local head sa police o sa military. So ingon ni ana ang gihimo sa simbahan, kinahanglan masumpo na. Kay kung walay himuon ang mga maayo, libre na, dili na mahadlok paghimo og dautan ang mga daotang tao. So tulo ka mga punto nga angay nga ato ang pamalandungan. Ug balik ko na ako katong akong giingon sa unahan. Dili pwede nga neutral lang ka. Hapit na moabot ang eleksyon, masayod kita unsay mga dautan nga magapanghitabo sa panahon sa eleksyon. Kinahanglan magpakabana ta isip usa ka Kristiyanos aron dili ta mahimong bahin pinaagi sa atong pagpakahilom lang, dili kita mahimong bahin sa sala, dili kita mahimong wala kita'y tulubagon at tubangan sa Dios niining mga dautan nga manghitabo. Amen. Nga igsuon, angay nga mag-ampo kita sa tanang panahon, apan labi na gayod sulod niining balaang panahon sa Kwaresma. Angay usab nga magmatinumanon kita sa pagtukaw uban ni Kristo ug mag-ampo kita ngadto sa amahan diha sa atong pag-ingon, Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit, magmanit tinahuron unta sa pulong sa Dios sulod nining balaang panahon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tibuok kalibutan, makasinati na unta sa tiunay nga kalinaw o panaghiusa.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mamasakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang nangamatay, mabanhaw o maabot ngadto sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Amahan mo balik unta kanimo ang imong katawhan ug moalagad kanimo sa tibuok kasing-kasing. Uban sa dakong pagsalig, nangayo kami sa imong panabang ug matagamtam unta namo karon ang imong kaluoy ug gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kalibutan ko ikan sa imong kapatid. Kadawat na mo kininga mong gihalad kanino ang pangabot sa iyo para gumamas sa mga tao. May mo kininga kalaman sa kalagayan. Dan kau ginong Diyos kanang kalibutan ko ikan sa iyo. Kadawat na mo kininga mong gihalad kanino ang ginong abot sa iyo para gumamas sa mga tao. May mo kininga ibig na mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Kuha ang Ginoo ang tanan namong kadautan aron ang among halad makapahimuot kanimo. Ayaw itugot nga kami nga imong gisaaran nga makadangat sa mga ganti sa imong kamatuoran, mahaylo sa mga kalipay nga dili tinuod. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.
Santos, gayod ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padalang imong espiritu. Aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan nining santos nga misa karon. Pilnang mga kalag ni Francisco ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Lawat kami mga paningkamulong lamang na maayo.
Pagampo kita. Ginoo, sa imong panabang lig-una kami nga imong gialimahan sa imong mga sakramento. Aron mahiagom kami sa kaluwasan ug ang among kinabuhi makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Oratio Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapamurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginhanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga mihasi karon ug gani kalas na og kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubadan sa kamaayo o kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o hunahuna, kusog, sa ilang taha sa pagpangalagad, o panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga may balik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwanan. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag o pagkamaluluyon sa usa magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tamaya ang among mga pangaliya.
Hinunua luwasa kami sa mga katalagman, o may mayaon o bulahan nga birhen, Amen. o mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, Iampo mo kami. pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa paglimpong o pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapabsanong nag-ampo, ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Panalipdi kami. Guardian Angel's Prayer, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dayo ng Dios, dayo ng iyang santos nga ngalan, dayo sa Yesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Dayo ng ngalan ni Jesus, dayo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, dayo ng iyang bililhon o yamot nga dugo. Dayon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Dayon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Dayon ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Dayon ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Dayon ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Dayon ng ngalan ni Maria Birhen o Inahan. Dayon ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Dayon ng Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos.